Hello mga lumon, mayong adlaw sa inyong tanan diha. So salamat kay sa Ginoo no kay gihatagan tag mayong panlawas aron makashare usab og mga video bahin sa nindot na kaliguanan diri. So bago to mo padayon mga lumon, intro sa takadali tara. Never really know what's going on. Look at me so Tirada mga lumon, wa mo'y lingaw, hala, pakitan ako sa video. So karon mga lumon ang i-share na ko sa inyo ha, na resort ay ang Splash Blue na malukit lang diri sa San Agustin, Davao Occidental. So okay jud kaayo diri maligo mga lumon kay tapad ra sa highway. Dili kaayo lisod tultulon ba. So mao na ni siya ang entrance nila diri Inig sulod nato mo na ni ato ang makita. Kaning diri na side ay mga lumon diri ata mo bayad sa mga bayronon diri sa sulod. So kaning Splash Blue ay mga lumon duha ni ka resort nila diri Ang isa ani naa sa unahan kibali nasirado na kay matud pa sa gwardiya dito lamong na istorya ibaligya ay lagi daw. So mao na lang niyang open nila diri Kana siya na building diha mga lumon mao na siya ang ilahang kaunahanan diha. Unya mao na ni ang iyahang area sa sulod na ay mga dulaanan sa mga bata. Unya naapod sila yung mga room na mga mahalon diri pang VIP ba. So sama sa ato na pobre raman ta. Dito jud ta moarkila sa mga baratuhon ra nga cottages. Para mamasayod mga lumon, duha ka buok ang swimming pool nila diri So mao ni ang isa diri Ako ang ipasilip sa inyo ka. So naa sila murag shower diri Unya diri apod sa pikas naa sila mga isledinganan diri. Duha ni siya ka buok So malingaw jud mo inig mga ligo mo diri mga lumon. Bago da ita mo padayon sa atong video mga lumon. Ako sa di ay istorya sa inyo ang ilang entrance fee kay 60 pesos. Unya dala na sa swimming pool, libre na mo ligo ana. Ang mga presyo pod sa ilang cottages diri og mga VIP room ako wasang ipasilip sa inyo aron makabaludaan mo kung pila ang mga presyo. Unya mao na dayon ni ang ilahang kaliguanan diri sa dagat mga lumon. So okay sad kaayo kay puro balas ba walay mga bato-bato. So background music lang sa ta mga lumon sabay sa kadindot sa talan-awon ba. So mauna ni ang ikaduha nila na swimming pool diri ang mga lumon. So nice jud kaayo siya kay dapin la og baybay ba. Okay kayo ang talan-awon kay makita dayon ninyo ang dagat. Anya presko pa jud kaayo ang hangin. So malingaw jud mo pati ang mga bata kung magdala mo diri Unya mauna di ni ang ilahang mga cottages diri na barato lang kaayo. Kanang sakto lang sa presyo ba makaya ra nato. Daghan siya diri ang mga lumon. Dili jud mo magmahay kay plastado man kaayo ang area. Unya daghan pud maliguan.
So, hanto diri na lang akong video mga lumon. Amping mo kanunay. Bye-bye.